Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, nianata sa ikaupat nga Domingo sa atong Pasko sa pagkabanhaw, unya gitawag karon og Good Shepherd Sunday. Ang Domingo sa maayong magbalantay, gipahinumduman ta nga dunatay magbalantay nga buutan. Lingyay mong tupad ing na maayo kang magbalantay o maayo kang manghimantay. Kitang tanan giauhag sad ta nga mahimong maayong magbalantay sa usag-usa, labi na kamong mga ginikanan o ang mga leaders. Busa iampo nato ang ato mga leaders sa katilingban, sa simbahan o sa gobyerno o sa mga nasod nga unta mahimog yung maayong magbalantay sa katawhan. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, pinaagis pagpamalit aning ato mga slots, hatagan sa unta o proteksyon sa atong maayong magbalantay aron kanunay silang malambuon, malipayon o balaan ang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita, makagagahom og tunhay nga Dios, dada kami nganha sa katilingban sa mga nakatagamtam sa mga kalipayng langitnon, aron madangat namo ang kamapaubsanon gumikan sa kalig-on ni Kristo among magbalantay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pedro nga napuno sa Espiritu Santo mitubag kanila, mga pangulo sa katawhan ug mga kadagkuan sa templo. Kung kami gisukit-sukit karon mahitungod sa maayong buhat nga nahimo alang sa bakol ug sa unsang paagiha siya naayo, nan angay masayod kamong tanan ug ang tanang katawhan sa Israel nga kining tawhana nga nagtindog dinhi sa inyong atubangan, naayo sa hingpit pinaagi sa gahom sa ngalan ni Jesucristo nga nasaritnon, kadtong inyong gilansang sa krus ug unya gibanhaw sa Dios. Si Jesus mao ang gihisgutan sa kasulatan nga nagingon, ang bato nga gisalikway sa inyong mga magtutukod ug balay, nahimo hinuong nga labing importanteng bato. Ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya, kay wala nay laing ngalan sa tibuok kalibutan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga makaluwas kanato. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Pasalamatin ninyo ang Ginoo, kay siya maayo. Kay ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Labing maayo ang pagdangop sa Ginoo kaysa pagsalig sa tao. Labing maayo ang pagdangop sa Ginoo kaysa mga prinsipe. Ang batong sa likway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Pasalamatan ko ikaw, kay gipatalinghugan mo ako, ug nahimo kang akong manluluwas. Ang batong nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Sa Ginoo nahimo kini, kahibulungan kini atubangan sa atong mga mata. Ang batong nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Daygon siya nga nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, daygon ikaw namo gikan sa balay sa Ginoo.
Pasalamatan ko ikaw, kay gipatalinghugan mo ako, ug nahimo kang akong manluluwas. Pasalamatin ninyo ang Ginoo, kay siya maayo. Kay ang iyang kaluoy, nagalungtad hangtod sa kahangturan. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Palandungan ninyo unsa kadako ang paghigugma sa amahan kanato. Gihigugma kita niya pag-ayo nga tungod niini giisip kitang mga anak sa Dios ug kini matuod gayud. Wala makaila kanato ang kalibutan kay wala man kini makaila sa Dios. Minahal kong mga igsuon, kita karon mga anak na sa Dios, apan wala pa nato matino kun maunsa gayud kita. Ang nasayran nato mao nga inigpadayag na ni Kristo, may sama kita kaniya kay makita man nato siya sa iyang pagkamao gayud. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ang maayong magbalantay andam sa pagpakamatay alang sa mga karnero. Ang sinuhulan lamang mudagan inikakita niya sa lubo nga nagpaingon na kanila, kay dili man siya maayong magbalantay ug dili tag-iya sa mga karnero, busa tukbon sila sa lubo o patibulaagon. Ang sinuhulan mudagan sanglit sinuhulan man lamang o walay pagtagad sa mga karnero. Ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ingon nga ang amahan nakaila kanako, ug ako nakaila sa amahan, nakaila usab ako sa akong mga karnero, ug sila nakaila kanako. Ug ako andam sa pagpakamatay alang kanila. Ako adunay ubang mga karnero nga wala mahisakop niining turila. Kinahanglan dadon ko usab sila nganhi og mamati sila sa akong tingog og mahimo silang usal na lamang kapanon ubos sa usa ka magbalantay. Ang amahan nahigugma kanako kay ako andaman pagtugyan sa akong kinabuhi aron madawat ko kini pagbalik. Walay makahimo pagpatay kanako, magpakamatay ako sa akong kaugalingong pagbuot. Kay may gahom ako sa paghalad sa akong kinabuhi,
og may gahom usab ako pagbawi niini. Kini ang gisugo kanako sa akong amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Gi-deklarar ni Kristo nga siya maayong magbalantay. Dili siya sinuhulan. Lahi siya nga pagka-shepherd, kaya ang ubang shepherd magbalantay, sinuhulan man aron mo bantay sa mga karnero, pero siya dili sinuhulan. Kamo, papilion mo, gusto mo suhulan o way suhol? Kanabang mo trabaho mo ba? Panaldan, pabantayon mo bata, pabantayon mo opisina, pabantayon mo og mga farm, paatimanon mo og mga sakyanan, paatimanon mo og kompanya, isip manager, isip supervisor. Unsa may gusto ninyo? Suhulan mo o dili? Mga buangon mong magbalantay. Kaya atod pa ni Kristo, kanang sinuhulan, mudagan ra na. Inigabot na sa mga lobo, kaning lobo, mao ni sila'y mupatay sa mga karnero. Sa ato sang kinabuhi, nasa'y mupatay sa atong kinabuhi. Kanang mga problema, mga katalagman, o mga kaaway. Niya, unsa may buhaton, mudagan ra kuno ng sinuhulan. Pero ang maayong magbalantay, magpakamatay para sa iyang karnero. Nagibantayan. Gilingiyay mong tupad. Ing na andam kang magpakamatay para nako. Gi. Mangutan na ba? Wag yun nangutan ng uban. Ngano man mo nangutana na inyong tupad nga dool raman ta kay na. Kay nahibaw na kandaan, naong palang ana, mudagan ragid na. Kinsa dinhing mga asawaha ang mukumit sugod karon nga magpakamatay na gyud mo para sa inyong bana, ta sa kamot. Congratulations, ay usa, 3, 4, 5. 5 ra kabuok, o pay unom dito. Kinsa dinhing mga banaha ang mukumit sugod karon, ako nagyong pakamatyan ang akong asawa, ta sa kamot. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tabla-tabla ra. Oy, o kamo ding uban, unsa man day mo? Mga sinuhulan. Kinsa man ay mga sinuhulan kanang mag-expect something in return. Mao nay sinuhulan. Kinsa man ang way suhol kanang magsigig hatag bisan pag isalikway, bisan pagdaog-daogon, bisan pagpatyon, magsige ra gyud hatag. Muna nga matod pa diri sa atong tubag sa Salmo o gihisgutan sad sa unang pagbasa, si Kristo gisalikway nga bato apan nahimong uluhang bato sa kanto. Nahimong cornerstone bisag sinalikway. Ngano man kay maayo man siyang magbalantay. Kinsa dinhi nga ginikanan nga bisan pag isalikway sa mga anak, palabihon sa mga anak ang cellphone, ang computer, o ang kaon, o ang kwarta, niya, dili ra gyud mo masuko sa inyong anak. Kinsa dinhi ginikanana, taas sa kamot. 0. So mga dautan mong magbalantay, peligro ang mahitabo sa inyong pamilya. Unsa may tan-aw ninyo ro namong mga pari, maayo ming magbalantay o daotang magbalantay? Ay kog ulo-ulohi. Unsa may inyong tan-aw, maayo o daotan? Pastilag wa nay kolekta, no? Mumisa pa baka ko? Pastilag wa nay mamalit og slot. Mumisa pa baka ko? Inyong paminaw, unsa ka? Oy, mumisa gyud ko, nakasuway na ko ana
5 ka tuig dito sa prisuhan. Wa gyud kolekta dito. Ang akong makolekta dito ang baho ra gyud. Ang baho o ang kalimuot dito sa sulod. Pero lipay kay ko dito sud sa prisuhan. I-shout out nako ang tanang mga piniriso ay namo paglaya diha. Bitaw panglaya sad mo nga naman dito ko nakat-on nga mahimo jud kong tinuod nga pari. Kana bang mahigugma ka sa mga tao nga way ikahatag nimo something in return except sa ilang presensya. Ano bang magtanaw ko sa mga taong way kagawasan pero kusog kayong musabat sa misa. Way microphone perting kusugas tingog kamo dinhi igo ra mang igingos pare ang Ginoo manakan nyo maana rin yung baba. Na mo kibot ra baba way tingog kayo. Muna ako lang ginang padadon og microphone ang lektor para na kusog-kusog nga tingog. Hastagong choir di man na mo tubog ang choir kayo. Aynon kani murag buutan ni atong choir karon tubag ni. Mukibot lang ba ba? Pero dito sa prisuhan, inig-ingon nimo ang Ginoo manaa kaninyo, manaa usab kanimo, kusgon pa. Oh. Basta tuwa sila sulod, buutan kay na sila. Ambot iniglaya, no? Iglaya. Basta tuwa sulod pati buutan na hika pa ng tanang santos. Hasta guning mga kandila, anaon pa nas kamot ay. Anaon. Mag-ilog na sila ng sigas kandila. Labi nagmuingon ko, igumas misa, ako mong bendisyonan og holy water. Sauro ng holy water, oy. Hilamos pa, kaya may tubig kayo dito. Hilamos. Pertigyon. Rosaryo pa'y imo, rosaryo buntag, udto, hapon, gabi, rosaryo na sila, sige. Layo ra kay mo din eh. Mana, kung gusto mong mabuutan, papriso mo. Tamos prisuhan. Kaysa tinud-anay mga igsoon, ang kaaway sa maayong magbalantay mao ang yawa. Unsaon man ta pagpriso si yawa, ang sala. Mao nay iyang ibilanggo nato ang sala. Daghan ninyo ron dinhi naa gawasnon nga mulakaw-lakaw pero gibilanggo sa sala. Naay mga bana nga nakapangabit di nakatan-aw kaayos naong sa asawa. Naasay mga asawa nagsugod nag-tik-tik sa ila sang mga idol di nasad kay katanaw naong bana. Naay mga anak nga di na kaayo katagad sa ilang ginikanan kay daghan sa silag sala ngadtos ginikanan siging pamakak, siging pangilad sa ginikanan. Ay mo kabalaka kay naasay mga pari di nakatutok sa pipila ka parishioners kay naasay sa kamo makatutok pa mos pari naasad mo isa kay di pagyud mo palit og slot bitaw di man nasala ang di pagpalit og slot ay sa naisipang sala oy pero nindot sad og mo unong gyud ta mao na sa atong dinhi sa atong ebanghelyo giklaro gyud ni Kristo nga andam siyang magpakamatay para kanato. Na siya'y gahom sa pag-ikyas sa kamatayon, pero ni voluntaryo siya pagpakamatay. Unsa may resulta sa dihang nagpakamatay si Kristo para nato, bisag ato siyang gisalikway. Matod pa sa ikaduhang pagbasa, nakita ang gugma sa Dios kay iya tang gihimong mga anak, nahimo na tang mga anak sa Dios. Lingiyay mong tupad. Ing na mutuo ka nga anak nako sa Ginoo. Ing na mutuo ka nga anak ko sa Ginoo. Ing na. Basig mo ingon na imong tupad, mura makag-anak si Yawa sa kong tanaw. Mo na, magpakaanak tas Ginoo. Nya unsa may anak sa Ginoo, liwat ni Kristo, liwat ni San Vicente Ferrer. Nalipay ko nga daghan nato nahimong anak sa Ginoo. Niadtong niaging Sabado pagpista nato, porting nindota. No. Bate. No? Sa atong mga gihimo, daghan kayong mga kalihukan nato, kalingawan nga nakapahatag nga mura gitag mga anak sa Ginoo.
Sa ato sang pagtinampuhay dinhi, anang ginagmay og dinagko nga mga donations pamalit og slots, nakita nato ang atong nahitabo karon sa tong palibot. Na atong kumbinto, hapit na gyud ma-finish ang gitrabaho anang atong kumbinto karon, ang mga rooms final touching na, ang atong opisina divisions na lang mo ikuwang, ang ato rong elevator gisugda na og construct. Ana. Aman to atong kumbinto, aman gipakita, sige lang. Unya ang ang atong kusina, dako na kay tag kusina dito, lutuono na lang moiwa. Atong yung gipadak-an, dako na sa tag dining, nindot na sa tag atubangan diha, atong mga rooms okay na sad kaayo, atong social hall nindot, atong mga CRs nindot, nasa tay bag-ong bumbas tubig, kusog sa kay atong tubig, bisag wa na roy tubig, mukusog ra man sa nainiguan sa sunod. Ana, kinsa may nakahatag ani ang mga tao nga mga anak sa Ginoo og batasan, kana bang manggihatagon, kanang magsigig hatag, sigig hatag, kanang magsigig tigom, siging tigom, mga sinuhulan na, sinuhulan, siging tigom, siging tigom. Ang mga maayong magbalantay, sige ra ginaghatag, siging hatag. Naasay ng hatag natog si Tio, katong atong si Tio ba? Crescenciano T. Ubod, audiday, Christ Transforming Union. Ato tong gihimog mga balay. O napun-ana sa nato og himog balay karon, ana say 5 nga atong nahimo. Tan-aw mo? O ika-68 nga balay. Kana mao nay before niya, ang after mauna na siya. Ang sunod 69 mauna ang before, looy kay now niya, ang after di na kay tantong looy, no? Ang ika-70 mauna now before niya, pag after mauna na now. Ika-71 mauna ang before niya, ang after mauna na siya. Ang ika-72 kalimang balay nga nahimo, mauna siya ang before niya, ang after mauna na siya. Atong pakpakan ang namalit sa sitiyo ug ang atong mga panday. Congratulations inyong namalit. Pero padayon pa mo palit og slot, ha? O pa ta maghuman sa ato padili pa mo patyon sa Ginoo. Ang atong SBF dag para sa atong kumbinto, dako-dako patag palitonon. Atong halin 19,186 slots pa, napay 40,814 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Dako na nig natabang, pero napatay daghang bayronon. Nanguan lang usatan ang gamit o sa tag kwarta nga dili pa ato. Unya ang atong katong sa pista napasay tiwasonog palit, DCHS, Divine Cleansing, Healing and Strength. Ang atong halin niabot nag 23,265 ka slots, nya naapay 6,735 na lang yun ka slots nga available, tag 200 pesos per slot. Nya nga to sang 22 slot challenge niini nga tag 4,400, nakadawat na sa tag 390 ka 22 slot challenge. So padayon na natong palit ato mga slots. Unahon tanig hurot ang DCHS kay human naman ni nga event. Ang kanitingaling atong SBF dag makahuwat-huwat ra ni gamay ang atong mga contractors, pero hinahinayan gyapon tog bayad. Nya ni uminto man sa atong DSAP katong investment 190 ra man ta to atong target, nahimo naman nung 191 kay naa man say nidugang, ato na lang ning ilahos og 200. So naapay 9 slots nga open sa atong investment slot nga DSAP nga tag 500,000 pesos per slot, dunay 25% interest per annum. Atong pakpakan ang namalit natong mga slots. Salamat kayo.
ginagmay-gagmayng pagpakamatay para sa atong simbahan, ginagmay-gagmayng pagpakamatay para sa mga nanginahanglan, mo resulta og dagkong kalambuan. Si Kristo nagpakamatay para natong tanan. Kita sa donta magpakamatay para sa panginahanglan sa simbahan nga mao ang atong nanginahanglang katawhan. Gikatapusang lingi sa imong tupad. Sugdi karon ang pag-ingon. Sugod karon. Sabat nako. Pwede nako nimong patyon. Kana. Na nindot. Ang wa mulingi na miligros imperno. Gi manindog na ta mga patyonon. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa Dios, pinaagi sa balaang Espiritu, nga nagpadala kanato sa maayong magbalantay. Moingon kita, Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang simbahan lukop sa tibuok kalibutan, magiyahan sa Espiritu sa nabanhawng Kristo, ngadto sa tanang kamatuoran, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang kanasuran magwagtang sa mga kalainan, nga maoy hinungdan sa pagkabahin-bahin. Hinuon tinguhaon nila nga makabot ang pagkamanagsuon sa tanang tawo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga problema nga gisagubang sa atong nasud karon, magdala kanato ngadto sa mas dakong kahiusahan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ipadayag ni Kristo ngadto sa mga masakiton, ug sila nga nanginahanglan, nga ang iyang mga pag-anto sa krus, maoy magdala kanila ngadto sa himaya sa pagkabanhaw, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang nabanhawng Kristo, magpuyo dinhi sa atong kasing-kasing, ug maghiusa kanato diha sa iyang gugma, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang tanan nga mga nangamatay natong kaigsuunan,
makatagamtam na sa himaya didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Amahan, gibanhaw mo si Jesus gikan sa kamatayon, dawata ang among pangamuyo nga gituboy nga kanimo diha sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo ang among maayong magbalantay. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Itugot o Ginoo ang kanunay nga pagkalipay, pinaagi niining mga misteryo sa Pasko, aron ang wayhonong nga buhat sa pagpanubos kanamo, mahimo nga tinubdan sa among kalipay nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya mohunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo og diha sa imong atubangan na nalipod kanamo sa wayhunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunayng buhi bisan gipatay. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan na ining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, ilabi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila og ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan.
Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng Amahan ginamit ang mga pulong na Heso Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panaginig suunay. Peace be with you. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O maayong magbalantay, patalinghogi kaming imong panon, og ipahimutang diha sa sibsibanan nga way katapusan, kaming mga karnero nga imong gitubos, pinaagi sa bililhong dugo sa imong anak. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang lingkod ni atay bisita karon nga pari, kuyog sa iyang mga parishioners. Siya nalay mo paila kung kinsa sila. Maayong buntag kanatong tanan. Ako si Father Kent Darrell Galo, kasamtangan nga kura paroko sa St. John Baptist Parish, Sitio Tabla, Sudlon 1, Cebu City. Ako lang ng klarohon asa ning tabla ha, kay narabay tabla din hipod sa inyo ha. Kining among parokya, kining among simbahan na himutang ni siya sa bukirang bahin sa syudad sa Sugbo. Aron ma-imagine ninyo asa ni dapita siya, muingon lang ko nga duol ni siya sa langit. Duol ni siya sa langit kay gawas nga nagtungtong gyud ni siya sa bungtod, duol na gyud siya sa bungtod. Kada hapon munaog ang langit dito kay tungod sa katugnaw munaog magfagman kada hapon. Ani ami dinhi karon sa usa ka dako kayong katuyuan alang unta diha ninyo. Nga mangayo mig hinabang, manuktok mi sa inyong mga kasing-kasing, sa inyong pagkamanggihatagon, aron sa hinahinay among mapanday ang among simbahan. Uban ako karon ang ako mga parokyano, nga mo'y ni abag nako karon dito. Siyam na ni siya katuig nga parokya, o hantod karon mao pa ni ang estado sa among simbahan. Ato makita sa atong video, mao ni ang dapit, mao ni ang lugar. Kung ato makita, naagunin sa ibabaw sa bungtod. Makita nato ang kahimtang pod, kasamtangan nga kahimtang sa parokya. Ikatulo ko nga kura paroko dito nga na-assign sukad nga natukod ni siya nga parokya. Inyo makita kini ako makauban mga parokyano nako dito, ako gyud na silang giingnan nga dili gyud mamulbos. Karon inigduol niyo luoy kay mugnaong aron dako-dako ang inyong ihatag. Naami gamay nga lamisa diha sa gawas, kung ugaling wala mo nakaandam diha, naa pa mi dinhi hantod karong gabi sa katapos sang misa, mga alas 8, alas 9 pa mi naa pa mi dinhi. Ato makita dito ang mga detalye nga sa GCash number, sa account number ug uban pa. Mudawat mi bisag unsa apil na inyong alahas. Kami nilay prinda, may nalang makadugang-dugang og sa among pagkuan dito. So sa makausapa, tuguti ko sa pagpadayag sa akong walay katapusan nga pagpasalamat kaninyo sa pagtimbaya sa among katuyuan o gusab akong dakong pasalamat ni Padre Shano nga mi padayon kanamo dinhi sa inyong parokya. Daghan kayong salamat. Solo Sancti Principium natus in et fabiliter Christi Redemptor omnium ex Patre Patris Orice Solo Sancte Principium natus in et fabiliter Si pangpakpak ni Father Red, ni Father Kent, Father Red. Pariham ko ni silang Father Red sagnaw. Ang ako ni silang estudyante sa unasad niya karon mga maayong magbalantay na. So atong tabangan pinaagi sa atong special love offering. Mukanta na sad ang choir samtang manghatag ta sa atong special love offerings.
Daghan kayong salamat, choirs, pagkanta. Daghang salamat sa aming hatag. Karon, atong hatagag masipang pakpak. Ang nanghatag. Nya kamong wala pa kay kahatag or gusto pang mudugang, matod pang Father Kent, sila magpabilin pa dinhi hangtod mga alas 8 gabi. Og wa mo'y kahatag kas, pwede rasad og mga alahas. Nya wa mo'y alahas katong inyo mga manok, mga baboy, ila na lang sa nang lapaon ibaligya. Ingon ana ang maayong magbalantay, no? Andam gyong mudawat bisan unsa para sa kayuhan sa iyang simbahan. Dako ning ilang simbahan, nya wala pay bungbong na mga lingkurana na ang iro mosod, bisag unsa lay mosod, ang uwan mosod. So may na lang makatabang-tabang tagjutay. So mga igsoon, salamat kaayo sa tanan nga namalit og slots. Ako mao na to itong update kaganiha, padayon pa mog pamalit atong SBF dag na pay 40,814 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot para ni sa tong kumbinto hapit na mahuman niya. Ang ato sang DCHS katong gigamit nato pag Holy Week o sa pagpista na apay 6,735 slots na lang gyud nga available, tag 200 pesos per slot. Nya atong DSAP open pa ta for another 9 ka mga slots nga tag 500,000 pesos per slot nga naay 25% interest per annum. Atong pakpakan pag-usab ang namalit og slots. Salamat kayo. Nya padayon sad mo sa pagsunod sa atong kaning atong YouTube channel nga Padresiano Ubod, kay mao ni ang atong official nga reference sa atong labi na ninyong mga online parishioners. Mao ni ang atong official nga reference sa number, sa contact persons o sa account, bank account o GCash accounts, aron dili masaag ngadto sa kamot sa mga scammers ang inyong mga donasyon para simbahan. Salamat kay sa inyong pagsunod. Nya sa ato sang Facebook page, ang atong official nga page mausad ang San Vicente Ferrer Parish Liloan. Mao na makita ninyo dinhi sa atong channel sa YouTube o sa Facebook ang atong mga activities, nya ang atong daily mass, ang daily homilies, nya naasay homily with subtitle nga in English. Unya ato sang gipahibalo dinhi na malihog nato ang Couples for Christ, another chapter na sad ni maghimo og Christian Life program diha sa Sambag Chapel. Katong dako natong kapilya sa Sambag karong sugod karong Sabado, Abril 27, alas 8 sa gabi. Tanaw-tanawa lang ang ilang mga kaning kuan tarpulin na diha ang ilang mga contact persons. Nya salamat sa makausap pa sa pagdala ninyo sa inyong mga bata dinhi. Nya sa inyo sa mga special donations, love offerings para sa atong upkeep sa parking areas o sa atong mga CRs o sa uban pang mga facilities. Nya padayon sad mo sa pagtabang ng atong simbahan kanunay limpyo. Nya sunod sad mo sa atong mga patakaran dinhi nagipatuman sa atong mga pimag, dias gawas o sa atong mga asherates dinhi sa sulod aron hapsay, husay og luwas kanunay ang atong pagsimba. Onya katapusan ato kunong check up og usab kung kamao pa ba mo sa atong motto sa pagsimba, atong kusgon pag-recite, children og dagko, ready, go. Oy, mga 37 naman lang kabuk ang ni-recite. Atong kusgon be, dungan tang tanan. Ready? Kopya. The best activity to participate is the Holy Eucharist. Masipang pakpak natong tanan. Manindog na.
Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.